Mukha mig saging. Saan mong kulit? Ganapin ka mong kulit na nag-iingana kay ang isay nga na, ingana ba kay na may puan. Ikaw ko dito puso na yun. Napo diri o gitakloban ako kay ang itik, bugnoon. Maudi ay. Aga day ka nang matay man kay. Yan naman. Bawo. Giitlog man nagsimre. Ay, mama, ang dili. Ang katong December gitlog, iyagi palungag. Kaya albinto, manggod na. Oh, kato laging itlog atong December, palungag mamang. Kay albinto daw, di daw mabuhi daw ang mga piso. Baligya. 100. Init kayo guys. Kami saging ni ma'am. Mura ko ng saging daw, napila. Ayo. Agirami. Agirami. Wala pa yung iro diha. Wala ko kayo ba? Ikaw galing sa video. Na ang mga alaga sa dalawa kaya ako manang kanil. Bawo. Video mo dahil eh. Nabuhig baboy. Ha? Amo nabuhig baboy. Ito, harap kayo lang ito ba? Ano sa mani? Bungon. Magkuhan ko. Harap na yung saging. Garaon na yung kuhan kay. Garaon. Bunal. Ha? Dili ha? Dili. Garaon mo ha? Nigeron. Sige. Sige. Lita. Laag ka nung kailan Lydia kanunay. Bitaw. Ibansa ka lang. Lita. Bau. Day, awan nag-silpon day kay di na mo gana day. Mano man? Muon sigda. Di na muon. Nahumang. Unsa kayo sa kay di pa siya dami. Ipa-check na. Lagi. Na day na. Ingana ba day ingana? Ingana day ingana. Uy, di man muon. Nya. Isak-sak ni dada. Sa po ko ingana. Nahumang ning. Kani ako sige man ikahog. Abaw, tayo pa rin yan. Mita nagbago. Ako na ang Oh, pa-check na. Ala namuwak lagi ni mo avocado. Avocado nino. Namuwak lagi. Guys, so si Julieta Kang. Tunsa ka? Lagi Sa una guys, kani nga bay guys, gamay pa ni karon dako na. Diri mi sa una mga tug bata pa mi. Abre ra gud diri be. bakit na nasunog, kani ba? Habay nasunog. Ako bang silpo? Sunog daw. Bawo, daga ba kay iting taon, oy. Di kay, kuan man, ka na ay, namuhi mo tagmanok. Bitaw. Daga mga badi dani, go. Kawawa! Ta! Inoy sa ritabi. Wata. Nana inugan na nakagita o sila ka. Hindi kay marwasan na nila day. Marwasan na nila. Namaiti day. Hoy, ginuko diha, rago diha, na. Na ikaw ra. Ako'y mag-video ni mo. Saan man? Hani may pag-nganaon ni mo. Yan na lang. Ay, nga na ra. Ta! Kana makita. Lagi. Timbangan. Siwag dito. Nga na. Mag-video. Daan na saging di videohan. Apil ko, nagtimbang. Lagi. Day, kumusta man yan itong puan? Kana na. Nalagi baktin. Ila si puan. Imong tito. Imong tito.
Kuan. Kugihan magna imong mama magluto-luto. Nadari na malata na nadani. Nga na pag saging ang gipakuha ni Jan. Sayang mo kay kita mo kay imong mama nga bisag gagmay lutuon ka dyan. Luto na tay lutuan Kani na pang naman to. kuan, tay turon ba nga na rapper. Kana day ganahan ako na rapper day. Lamiun. Na city. Nga ikaw ra good, ikaw ra bahala dana. Koy bala city ni ha city. Na milyon jud ang bayad ani ma'am. Ha? Milyon. Madu na milyon kay palit atag lucky. Uy simbahan. Simba ko, gibidyo na ba ni? Oy ha, joke lang ha, ba? I am Anis. Asa man yung video? Nara diri. Sige tara, nana. Isa may nagtubaan ni. Ha? Si Alan. Pisot si ina. Ayaw na ipa-apil, kuha eh. Kuha eh, ato na apil ng pisot kay alkansik ka. Di, ipa-apil na lang na day. Bita, pakapin Kape na laman na. Naura og lawas ang video nimo nga na rata. Apil na rin. Dape man mo. Timbangan. Human naman na video ang buwak. Kung daga mo kung alaga mga buwak na Sus, kung alaga ko. Pero di way lang yung mga kaang. Lami ni kinaingan ni. City, Japon. Sige. City, plus city, pilatanan. Ikaw hoy di ko kapuan. 14. Bala dana. Yung nalamag kuan ka kilo mo na ni. Ayaw na tayo ko, ikapi na laman to na, pinaratok alugar, pisot man ang uban. 3, 2. Ikaw. 7, 3, 2. 14, 15, 16, 17. 17 og na 2. Ay na lang ng dos, day. 17 ra. 17 ra, ay kuan. Ay looy pa, mama, init. Tatang dadungan, day. Saan atong dadungan nga to? Bitaw, biya ko kada. Lagi, mo kada. Kani nga bay sa una guys, diri ko sa una maglaagan, bata pa mi. Diri mi mga to karon kay dato na magtag-iyad para tag-iyad diri guys, dato na siya guys. Mga bulak, ribabaw, Nawa mga bulak kay nadaot sa bagyo mga bulak. daw tas bagyo, tapi kapayas ito. Namunga ng lansunis dira. Wa pa, buka na mga tinanom ng silbano tisok-tisok kanang mga labpas ida. Na sa avocado guys, namuwak na. Namunga na ni kas Namuwak. tinanom avocado. Nabuwak Ambis, duha ka pa tapay orange, wa na munga. Orange duha, napay santol nga kanang na. Orange name na. Kana bang kuan Bangkok. Mm. Kuan to. Kana mao na. Mao na ang tanim. Wala pa na, di pa na mamunga ron. Sito. Daghan kog mga tanom prutas guys. Napay Pita. mangga dadto. Taludo, senyorita. Senyorita to, naglingkod. Tadatos kuan. Daghan mga kuan. Pero ang daming linisin. Maujud. Ako din ko na wa pa ko kahuman. Kapit Dan abot ito. ako dadto day. Dito. Tubo na galing wa pa ko nahuman dadto. Gapon dadto ko ha. Nga na man dyan na basa duhay kay Mana di pwede tiludis mo sugot og bidaan ni kay may kuan at timan. Pitaw. Ano siya uli-uli, no? Atong gili. Si Taylor Dis ba? Wa pa kay Bitaw. flowers, mga beautiful flowers. Aw di ara day kana muwak. Yeah. Wali mamang ganina namubo na po siya ihi sa mga buwak. Wa pa na kay bako pa nagtapot. Tung nagi mga pilato ka adlaw murag tulong ka si mana nangabuno siya. Ako wa pa ko pangabuno. Muna yung mga orchid, way undang pamuwak. May malaya pa ingon na napi mo sidling. Kaya bubuan man niya. Mag-urea. Ja ihi. Hindi ka na kayo mapagtapot dahil. Ayaw sa na. Kani bago pa man nag-ayos. Tanggal man nila, dato man na
Kawayan. Paugata na. Kapawgat doon sa katura na to. Katukong banda kay Mamubo kag buwan. abono. Mga abono ba diri o. Kuha na ay katulong nga buwak na dako day. Ang Asa? kanan ay imported. Man isin to imported o. Na banda. Mga bandan niya guys o. Nanay mga piduros day. No. Mga bandan niya o. Daday. Hmm. Lami ra day buwak day na violet. Violet. Naming ana, na kay mamang ana. Kanang violet ukat to. Daghan man ni din sa una, dani man ni sa una daghan ni. Nadidyo sila pagkabagos ugot. Nalupad man. Oh, no. Gani o. Owa. Prinsesa na mo o. Iod na ginadaladak nga Kuan nimo kanang bunot ba pasusuhin ni bunot. bulot. Bunot ba kang kalayo baga? Wow, kada hapon ako dagto. Pwede pagbuntag sayo, butang mo dira, bubuan nimo, pasuasuhan nimo. Nakuha. Napay mong way bubo na imong bumbil. Nadaot ahong flowers guys. Mo bumbil ba, way bubo. Oh, wa pa bubo. Ako sili na ni babaw. Ano ba bubuin na imong kuan? Kanang gumbels. Oo. Buba naghapon, karon ray wa. Tagadlaw mo guna sa buntag. Oh. Oh, naisay dako kayong flower ari oh. Na, pag ka ilang ugat, naputaw. Among ibiyo-biyo si Alan. Naidako siyang flower oh. Mura rin siyang sungay guys. Sungay. Ay, guys. Sungay. Ah, mura rin siyang sungay. Day. Kayo. Mm. Color nindot Guys, kayo. Ang ganda ng flowers. Pink Princess. Ano man princess kinatunga siya. Kare kay fingers. Kare kay kuan na ay kanang kalipot pinaningan. Lion. Diyan tingnan naghapon kay dami. Bisaya naman aswiti, wala mo nag-harvest. Mo lagi ka wa mo musaka. So may musaka ako. Oh, dapat pa siya kahoy oh. Senior mga hol. Kita? Oh, man na senyorita. Namunga na na. Ha? Namunga na. Wa pa kay bago pa man ang kuan murag budagan pa nagtulo ka tuig. Ako, tinanom dahil likod na yung sibir. Tanong mo, sige na nagpamunga. Mo lang si. Ang tagyaw, wala pa ko kakaon. Kani noon sige na pamunga kani Bisaya dali ra mahino kanang bijabas. Ako nagibuhi. Na tulo ka po kay ani mami mangwa og kalibang nga ingan na imnon. Mga baboy ni kuan anot dani manguha lagaon. Nila, ginahimo na yung nagbangko diha. Ha? Bangko. Okay, ani man magluto, ang maghihimo butangan ng kahoy. Butangan ng kahoy. Di mo ko mogamit og tubor na kay mahadlok mo ko kasi ita mga liso-liso. Kato bitaw Lupod. na ay kato bitaw na ay TV babak nadaot isaksak ni diyan na overheat na wa TV may na mag TV no signal palitan pa nag-box. Bakuhan ba? Kahoy guys, so paluwa o. Sugnod. Mga kuan na mga Tugas. imported. Imported kahoy mo guys. Ay bidabas na pa ang bidabas tinanong day dagko na day nga na day na Asa man? kana dagko. Merkano na? Oy nga nakadagko da. Nadaot si Jabaw na unsa na siya sa kadato. Gikuhaan ni Buro si Tilay. Kadumdum jumidihas. Sito nga taktak. Baba ka, oh, diha jud mi mga ligo sa una. Gitapok mi diha kana nga tab, oh. Kadumdum yan na sa unang mga panahon. Gihimo na naman namang butangan ng kahoy. Daghan lagi kay kahoy. Nalagi dagay kay mamunit lagi ko kahoy. Asa man ka nangahoy ana? Dato babaw. Di ka mahadlok. Mahadlok god kay ingon sila na ako ni banakon. Hadlok simpon. Sa po ikaw ba nung mangahoy? Kami ikaw. Ne kana ba Diya lagi? Juro na mo gahi yung ate isandit sa lakot. Diya lagi ka sa una maabot man pud mi di sa una, pud dili man ninyani. O sa una. Mamuak ng lubi, muhag mangga, mga oy, dili magunian ni sa una. Sa una day karon na may dahang sagbot tay. Hadlok mo di nakita. Ingon sila na ako magpude dato na buwan. Abot man imong buwak ti jawal ang atiman. Dali na abutan ni diapon na ang silong. Kaya ang tinanong ako anto gabi balanghoy. Wa pa lagi hinlo dato pa kung gapon kanay ang hinloan kani. Dato gapon.
Ato na po ko dito, ini ko madari na po ko, ngare. Na. Tutupan to na to, tutupan na. Lagi, dako ko hinluon. Maabot ko to gawas sa tos ludo. Magawas ba na na. Ito na gawas na. Oo, ako nang hinluan. Maglampas ako nga. Malugod mo ko 500, jadi mahuman. Ano pa ako nalaman? Matay. 500 ang adlaw. Libre, snack. Food. Muna ako magpugi na lamang ko, kaya sayangan ko 500. Dawas lang nito, isip ko, cutter, mandali ra, cutter. Dali alam na Naguba cutter. mo ko cutter. Ang hatag ni Ayan, 500. Sila man Alvin. Nga to, abot sa buwak nga rin. Sa una, dagan ko nila rin. Cutter nga na. Cutter. Wala, buhi pala gining balingbing. Ha? Buhi pa. Naabitaw na, wa may muha. Sa may pamutang, aro masiligan dali. Naghang sagot. Islanan. Nga ka nagawas malagi na. Kari mang sin, ang bubutang, wa man na ibutang ludo. Di, na magabuer na, wa man magawas. Nagabuer na. Nara ako. Mao. Pero nagaling sila, dari ko na ipagawas. No, lagi, baw. Dahang hinluon. Daghan pa Yung kay. balanghoy. Yung Balang balang. mayo, makuha na yung balanghoy. Sa kay batuon man na. Ha? Batuon. Muunod ng gyapon, awa man nagibubuan. Katuto, kali na magbukat si Itang. Tagto lagi day, mga unod. Ang tagaan si Mudyo. Kung kano-kano dana, meron mo na sa unod, karoon ang gyapon dari. Itlog ng manok nimo. Lagi, dahil sagbot. Manok man ang itlog. Hindi na mamaapas na ho. Hindi din mamapas. Nagapon dani ko na, kato na laman. Diri ka nagkuan sa Ito maka mo mga ligo. yung nga tabo. Lagi ng plano, kalitag, hininto ba dyan. Pinisinang uto kay, ang handumanan ba, may daw mga ligo dami, sila daw yung pira maabutan niyo. Sa una lagi panahon. 2009 ko namin dyan yung Silvano. 2009. Nag-iga. Pag-ingon lang na anay, pusit kay nanay bayad. Wala, di na pwede magbutang-butang dyan. Pwede, bayaran naman. Nanay bayad. Puno lagi na sauna din, manglaba, mga ligo, Gibo ko mo dani, manglaba. manggibit-bit ng planggana. Ibabaw. Ya pag magbaha na dira, danbaan na mo dira dapit po. Tuwa pa ito malahom. Hindi palalom. Ya may mga ligo, dambaan na mo. Libo dito sa una day na. Naman karon sauna. Libo dito sa una day. Mga bata ron nga mga arte, mga social naman. Wala. Di na gani manggibaktas. Bitang na araw makita ng sila mo pahatod magaling nanay tatay. Motor na, karon diba? magibaktas Kasi sa siya nakita sauna. ng baktas mo ka sa una. Kang! Hingon to ka pang, nasikang o. Irok. Tino lagi. Ayaw dana lingkuranan, dana raspan kay malingkod ta. Tapoy na ha. Kasi mulakaw na mi. Kadaog ka? Ha? Kadaog ka? Hindi ka dubot. Lagi mo hindi makadaog. Daog gani sa bana. Why? Hindi pag-sure. Ako na, nakuha na, nagbago nakuha na. Bago na dahil. Ano na pag sayang kayo mo sa una na naging. Oh. Mamang uban-uban. Saging na mo, oh. Kadaog ka? Uy, baylot ta, hoy. Oh. Uy, ayaw ka tama kay tubig. Baylot ta. Hindi ka. Mura mang wakoy ta suday. Wakoy pamahaw. Ito na. Lo kay pamahaw di Tingnan na ay. kay tus na bugat mo. Pwede kay pamahaw di ay. Yan na. Sara di silang git. Ha? Sara di ng git. Wala ka na ako sa manilad. Manilad gisud. Mupalit mga alahas na puto. Inya. Yung pag muna na di man ay kung Bitaw. Guys, mga scout dayog ni ug kuan saging. Okay. Kabar sa kabuli kung huwag ito dito. Putang sa ma'am. Ano gaya di ni kuwang 100.
299 man. Ang saon Kung na. sa eyeglass, kay wakoy pang reading. Ang saon na nimo. Kisa na nimo ng rider. Wow. Kiss Ang lang. tama na magkwarta. Kiss lang ako ibayad ka. Ay! Ibukat ka day. Tama raman ma'am. Birat agi kay duol ra. Nano ka agi dala. Nalaktad. Kunig sa ma'am. Eh, Maway ka po. Ano po? kapitan mi niabot. Muna pa'y pusonom saging. Ano yung saging dali? Mua. Naman na utlanan. Aw, ibi day na. Wala. Ano? Okay, okay. Di madana man. Ang sa amo. Amo man. Be. Mabuot tayo sila. Gilabot mo gubinida sa uno. Ginaguba ganino. Hindi kayo guba. Ang usok-usokan. Ay! Uy, kabayo, kaputi. Guba. Tag sa ma'am. Ikaw pag-ingan na ha. Kani bulahan na munga naman ni. Oo, sa? Itong naging tuig. Sa kabuok, sa kapungpong. Wala. Girl coral ba niya no? Pansinon. Ay kang! Perminti man ako na siya pansinon. Ang pinupulok ng mga way na. Butan doon. Ano na lang kita kay Dani naman simuan din mo. Guys. Ano mo ubo na po. Nigiba bubuwa na may tao na. Ginamubo na mampug ka. Tanda. Mamatay.